Kadali lang na ako'y pangutana kanimo. Isa ka ba sa mga tao naghunahuna na pagsayang-sayang lang og higayon, panahon, ang pagpaminaw sa iyang pulong, pagbasa sa Biblia, pagampo ug bisan pa ang pagsimba? Kaniadto usa po ko katawo nga sama ni ana. Mahinumduman gyud nako na naa ako sa gawa sa simbahan, magtan-aw ko sa mga tao na nagpataas silang kamot, nasulod sa simbahan, nagsimba, ingon ko sa akong hunahuna. Nagtindog sa gawas, grabe sayang yun ni sila og higayon. Kani ilang gianhi diri akong niuli pa ni silang balay, nagpahulay pa ni sila. Nya, nangita bag pangwartahan, mapuslan pa nilang higayon. Mao gyud na nga akong nasulti sa akong hunahuna kaniadto. Mao nang di gyud ko ganahan magsimba. Di gyud ko ganahan na ng mga buluhaton para sa Ginoo. Pero sa dihang nasayod ko sa kamatuoran, nakabasa ko sa pulong sa Dios. Nabrihan akong salabutan ug nahibaw-an ako na ang imo din paghatag og higayon para sa Dios ug para na ikaw makakat-on sa pulong sa Ginoo, dili pagsayang-sayang og panahon. Kay kabalo batan na ang pinakaimportanteng buhaton sa tao, dili ingon nga pagbuhat og maayo lang, pagtabang sa uban, kundi ang pag-alagad diha sa atong Ginoo. Mialagad ka sa Ginoo sa dihang miadto ka sa simbahan, sa dihang mibasa ka sa pulong niya, sa dihang makakaton ka niya na o mauna ang iyang pulong para makabaluta kung unsa adi ay ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Sa dihang magampo ta naatay maayong relasyon diha sa buhi na Dios. Mo nang dili gyud nato matawag og pagsayang-sayang ug panahon. Atong basahon diha sa 1 Corinthians 15:58, giyong padra, because your labor in the Lord is not in vain. Pasabot sa in vain na masayang, pero giingon ra not in vain, dili masayang. Ang imong paghago para sa kahimayaan sa Dios, dili gayod masayang. Mao nang atong hinumduman kanunay, kung ikaw wala pa kaila, wala pa kay maayong relasyon diha sa tong buhi na Dios, timani, importante kaayo ang sama niini na naminaw ka, nagpabilin kang naminaw sa pulong sa Dios, naminaw ka tungod kay gusto ka makakat-on ug mulambo ang imong pagtuo diha sa tong buhi na Dios. Kung ikaw Kristohanon, nakaka-encounter ka og mga pagsulay karon na naay mga kabug-aton ug nabugatan ka na feeling nimo murag kapoy na ka sa paghatag og higayon, pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagpaminaw ug pag-adtog simbahan, timani kini, dili gyud masayang ang imong paghago sa Ginoo, busa wala gyud tay angay na kaluyahan na muhatag og higayon para kaniya. Kana lang mubong pahinumdom, ang Dios magapanalangin kanaton tanan.